Ako dai si Kwan sir, si Ima Villa, taga Barangay Maibo. Sus ang paglinog jud sa among barangay sir. Grabe jud panic jud ang mga tao sir tungod kay kusog man kayo. Among mga balay nangaliki na amo ang sa amo ang kusina banda, aliki jud na buak jud ang amo ang kuan kanang simento sir. So, asa nakatulog ang mga katawhan? Nasa kwan sir sa ang katong nagbakwit sir nasa eskwelahan. So kami nga naami diri sa barangay, nara pud mi sa gawas among balay nag-tent pud mi. So, kailangan kayo ninyo ang mga tent. Oh, kailangan jud namo sir ang tent o ang trapal ng mga trapal sir kana siya. Ang akong ikasorte sa Kagas family nga daghan kayong salamat nga nitabang sa Samoa sa among nahitabo diri karon nangayon mi daghan kayong salamat tungod kay nitabang jud sila napakita pa jud sila diri sa amo ang barangay. Pwedeng layuan na gid diri. Oh, pinakalayo na jud ni nga barangay sa Magsaysay sir pero napasalamat jud mi ni, sir, ni Ma'am Didi, ni Sir Mark og ni Sir Eric nga napakita siya diri sa amo ang barangay bisan todo pinakalayo pero napakita jud sila sir.